Mga kabayan, may chika po ako sa inyo nung umuwi ako ng Pinas. Alam mo ba nung kumain ako ng tuyo at saka ginamos, alam mo ba yung bumaliktad yung sikmura ko, mga kabayan? Kasi hindi na po ako nasanay sa pagkain ng ginamos at saka tuyo. Parang hinahanap ko po yung pagkain dito sa ibang bansa. Yung parang, yung palagi na lang karne, karne na lang po. Yung sikmura ko parang bumaliktad. Amoy pa lang po ng tuyo at saka ginamos. Hindi ko na po nakaya. Kaya isang buwan lang po ako doon sa Pinas kasi hinahanap ko na po talaga yung pagkain dito sa ibang bansa. Yung karne na lang palagi. We, imong lolo gurami. Kaila ka gurami? O, igso na siya ni Berteng. Abi ni mo jay, naraba mi silingan sa una day nga nihilas gyapon siya dako bitaw day. O, gabahuan ko no, galangsahan ko no siya sa bulad ug sa ginamos. Diyos ko, gisagpa na ko liog pak. Kumatos. Char lang. Animbawot po sila itong mga intil ana inyong mga style oy nga naka-abroad lang gani dili na dayon gichapira na dayon ang kanang ginamos ug bulad. Kabalo ba kaday nga level na siyang sud-ana day, level na siya day, madato o mapobre day, gipangandoy ng mga inana sudan day, gipangita na nga inana nga sudan, labi na sa amo mga OFW, mahal kay na dire. Lisod kina pangitaon dire, pangitaunon kinang inana dire nga sudan mo nang ay gid paghinilas te kay basin bukbukon ko na imong kuto-kuto ron, char lang. Di bitaw ganang kanang mga inana nga sudan ba, Ginoo ko, makamis baya siya no kay ngano makahurot gina siya isa ka kaldero nga bahaw, makahurot gina siya dukot, labi nagparisan taw dayon ni Coke, ah, makapanakla gid ka bayot, makahuman gina sa imong kaugmaon, mga yawa mo, mga hilason po kay muda. Ibutang na to, Jai, nga ang karne, mahal na siya, lami na siya para ninyo. Pero kabalo ba ka nga, mora po na'y dali ikamatay nimo, madido kag dali anak tungod sa high blood ug arthritison ka, dagan kay kag sakit makuha ana. Bantay lang ha, bantay lang bitaw. Usa pa, for your information day, ang karne, sama ra na siya sa kabit, lood nga sumo. Pagkahuman tilawan, biyaan. When the night has come, ah yeah, at pinatay ang ilaw. Oh my Muhugot lagi dayon. Pero ang ginamos, bisan todo baho na ng giti, pero lami, parihanas mga original nga sawa, balik-balikan sa bana. Mga giatay mo. Lamisang bayhano, lamisang bayhano, lamisang bayhano, lami, lamisang bayhano, lamisang bayhano, lamisang bayhano, lamisang bayhano, lamisang bayhano, lami.